Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel. Guys, alam pang sa Zuha. Silan las 3 kapin. So guys, is karon ag Christmas party ni Kuya Kinkin. Sa Zumigbakod kay magluto mis Papa Gabriel. So tos Papa Gabriel guys. Si Jamoy nagluto sa Biko. Prepare ko guys. Pansiton dia guys. Ako magluto sa pansit. Si Papa Gabriel tos Biko. So first kuan ron guys. Simbang gabi. Mori kinaunang kuan. Simba ka. So, di ko kakuan guys. Ka mag-prepare man ko daris. Luto unon. Magluto man mi. Kainjang mga alas 7. Hindi mga alas 7 guys. Nga to na sa eskulahan para silang Christmas party. So, kita-kits rata guys. Injang ato sa eskulahan. Kaya magluto sa may dari. Ano yung lutoon guys? Pansit. Dali ron nun yung lutoon. Tapos Papa Gabriel mo yung nagkuan sa Biko. Dungag. Na maglatik. Tabangan na mga ron dali ra. Hi guys. Good morning. Manghiwas ako dari guys sa harang pakitaan anza guys. A few moments later. Morning guys. Ready na sa Kuya Kinkin na. Bet. Grabe. Sibang to. Grabe. Pugi-pugi ka mag Kuya Kinkin guys ha. Andam na kakain. Ready. Hinapay malagi. So guys, ang manari kong luto guys. Darag pansit. Muna yung dadaan na to sa school ni Kuya Kinkin. Pansit. Then dapat tayo Biko. Then na guys. Pansit o Biko. Agkuhan ni Kuya Kinkin karon. Dadaan. Alright. So tanan yung tabunan guys. Kay ang tataod mo ito nami. Ready na ang lahat. Nakugan ganto to. Ready na pod. Alright. So dali isa guys. Amang mga dadaan. So guys, so nagihata dugo na sa Kuya Kinkin kay arong maigo Miss Eliada sa motor kay napakoy sa bakon. Silan. So, muna ang outfit of the day pang Christmas. Si Kim guys, lagi ang outfit for today. Wow, sexy naman ang baby ko na yan. Wow, op. Talikod. Cha. Atubang. Atubang. Ito ka. Wow, ang ka-cute ka. Juga mang dalaging ding agamating. Ay wad anang imong kuan ha. Are you sa? Graan jadi. Magkasiksir ba si Kajo? Cha, gulawin tiktiha way. Pastilan. Guys, naghuwat sa miss motor kay magpahatid na meron. Atos Christmas party ni Kuya Kinkin. So kanhanglan mo atin ag mama. So hangdad is Kim. Kim na kay regalo ato sa school. Wala, apil ka Christmas party na lang kuya na. Ba? Ay baw, luod sa. Baw ko na baw. Sunod pa ka? Apil ka uy. Sunod pa to. Bye papa. Kumis school ni kuya. Ato mo dance si Kim na to TikTok. TikTok music. Ha? TikTok music. Dance kag TikTok music. TikTok music. TikTok music kuno guys, mo dance kuno Kim. Oh, mo ato na meron sa eskwelahan guys. Kita-kits na lang matatos ilang school ni Kuya Kinkin. See you there. So guys, na namin sa eskwelahan ni Kuya Kinkin. O, pag ilang teacher. Ano mo? Asa naman mo? Ato tawagin yan. Huwag ka mag-picture king. Kala mo pa ka naka. Singat. Wala ka o mga chikiting. Asa na ka doon? Ito mas mahal. Gamayng baja. Turo ka ati ko. Di. Turo ka ati ba? Pusing na ikaw. Dali, day. Day. Banal-banal. So, pa guys. Ha? Gara gift ni Kuya Kinkin. Yan. May lang mga gifts. Lang mga exchange gifts na eh. Papa man si ma'am. Panagang magdagas to. Tapos lang isang ma'am. Yung na mga classmate ni Kinkin guys. Sorry, abot na just ma'am guys. Okay, pag-abot ni Ma'am Joey. Nasa Kinkin, naglilinas mga regalo. Kaya nalisakin. Lili na mga ratol. Pili na kagdakang sulanan. Ha? Pili na kagdakang sulanan. Tama kayo mo na to. Asag? Ano ka? Mura, gitsahara mo kung ano isang piliin. Di man pwede. Exchange man ni mo. Yung mga ibayin mo. Di sa ibaylo ka lang yung mag-zoom. Kita ka
man na tuwa. Kita kasud. Diba? Uli na nimo. Apil ko na po sa exchange gift. Hinay ka, madam, aga. Siha, oy. So guys, ipamutan nga nag-number ag ilang mga gift. Patanaw ko si mo kay number 3. Isa mo ha, number 3 si Kinkin. Agi mo lang ga, number 1. Oh, excited nag mga chikiting guys. Refill na sila. Dara. Papilitin ng Inzo. Dan nagkakuy Kin guys, ipapilitan na. Kin, excited na kam sayaw. Grabe hanite mo kiyog uy. May butang na imong kana tugi. Naragdigalong Kim guys niya, ngitaguan. Diyan na hihatag og maghatag na pud sila. A few moments later. Lawas, bahala na gamay Hi, at may guys. atong handa basta Pagudas mo. kuan kung irahan ka na. Yes. May mga kakulitan. Then sunod mga ginagmay na ni among dance kay wala din yung sounds. Kay naging kay sounds. Kanang kuan ba rin practice. Na-practice na. Wala, excited. Excited na mga budget. Wait, bang sa budget? Ano na ni ha? Okay. Sunod, mga dance numbers sa girl. Layo mga girls. Mga girls. Pakpak mga boys. Yay! Grabe yung kadapapak. Sayaw na mga girls. Dance, nakabi, apil ka na. Dali, dance daw. Dali, apil ka. Dance sila na. Dance ang mga girls. Okay, di man ta pwede na sounds kaya ka makapiright ta guys. Delikado. Oh, dance number sa mga laki. Yan na guys, manadyo na sila Kuya Kinkin. Grabe. Iwan. Grabe kasi gampi ay malagi. Naika, kaya mo dance. Sayaw, tapos ka dagko. Ha? Wala kang sayaw. Sorry, unta ka. Busok. Busok day ka. Pray na, mag-pray. And this the gifts. Amen. So, na guys. Ang-distribute na ni Ron. Tayo na una ni Garipan. Bruno. So, nag-ano guys. Kain. Kan, hala. Kan pagkapkik kagamong batang gamato eh. Ubo man. Isa na puto. Oh, lamiyaman ni Uy. Cinta. Kin. Kana. Kim, Ilia. Ano na ba na? Pag-eat na, Grace. Eat to Grace, ate. Nang-ana guys. Ma'am. Dahil luto di ah.
Isa mo ko ang luto. Aw. Naluto dia? Kuha ni ma'am. Pero baglasas ko ano? Dahil luto. Delikado way sunod ko ano. Pag-acid ba? Okay ra? Bugangi pa. Kin ka na kin. Ang salad ni Jaha guys. May magkakagluto. Kanday. Kain. Guys, nga tanin so. Natangaan. So na guys, nag-exchange gift na sila. Bunotay na, bunotay. Doon sa kain apay, mabunot na na sa imo. Nagkakin-kin guys. Nandara, nalagip ni Kin-Kin guys. Busog pa man Kin, ayos ang sayo kay mapay pag gumagkaon. Ha? Grabe, hinadyaw ka sila. Gusto daw sa daw para Elia. Elia. Si Elia guys, ina mo tubig. Para pagkaon niya. Atay. Daraman ni Udto. Kasi ramin na ni Udto. Matikim. Nani kabibo guys yung eskwelahan. Nados sila. Halaluyan. Palit na taday. Sus niya. Yehe. Palit agwan. Ato. Nahan ka. Ito pagiti ko eh. Kunira kutsara day. Kutsara day. Kutsara. Kutsara lang. Kutsara lang. Happy. Happy si Kin. 1, 2. 1, 2, 3. Ayan. Siya, grabe ka. Di pa yung Kim mo eh. Ayan dyan. Shoot na bangan. Shoot na bangan. Yehey. Open. Kita lagi apa? Tanah dal-dalig hapon. Sige, maghangad-hangad dito ako makuwang. Tilan. Yay! Happy! Nalingawang Kim oy. Happy? Happy, baby? Thank you, ma. Thank you, ma. Thank you, mama. Isa man ka? Kuha ng Kin-Kin na gisahang lantern. Ah, sana oh. Sana oh, may regalo. Kabangan. Stilan. So guys, nahuman na party, Christmas party. Salamat ma'am. Busog tanan pati parents. Gagi. Busog tanan pati parents guys. Mga busog tanan. So manghinlo sa midar sa eskwelahan karagot. Anay mo sakto guys, inag mag-party manghinlo jud darong dita kay kang ma'am. Di ma'am. Ma'am no, manghinlo jud ma'am no. Nana guys, sa mga hinluan karong anay problema sa ma'am inigbalik nila. Alright. Yan na mga buutan ka mga parents guys. Very supportive parents ka jo. Kumbate. Tara guys, silhiga na to. Alright. Na, kumbatikin. Kubangis. Ma'am Kin. So mag-arrange sa lingkuranan guys. Dana guys, ang lantern ni Kin-Kin nang dadulan mo balik. Nag-arrange pa sila sa lingkuranan si Kin-Kin. Wah, lipay ka. Kana may mong kuan regalo. Tiyah, grabe ka. Tiyah, dahil siyang regalo guys. Tiyah, pastilan. Dari mong star. Ada ka. Ada. Kumanda na day. Gaan naman guys. Unay sud. Pwede star. Salamat ma'am. Muli nami. See you next. Isa pang pizza magbalik sila po. January 4. So January 4 lagi lang balik guys sa ilang klase. Hato nami ma'am. Salamat. Nabay sir. Napoy ang mga. Thank you.
Uli na mi guys. Kayo manaag party. Oh yes. Sus, ginuko orang kahimang sa gamang dalaging ding. Stilan. Oh, tarawa guys. Da. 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 Orang himang sa gamang dalaging ding guys. Uli na mi guys. Oh, managilang Christmas party. Kita-kits na tatos bye. Apa silang kuas motor? Surat to pa. Uli na. Nagidag lantern ni Kuya Kinkin. Uli guys. Kilit ag mong Barbie. Kilit. Muli na mi guys, muli na mi. Kumanag among party. Char, kumanag party Kuya Kinkin. Isa. Tango. Yung Christmas party ma. Kita-kits status bye guys. Tantanawan na sa isod sa mga Kuya Kinkin. Ni Elia. Ambot kami guys. Yan ang mga chikiting. Oh. Saka na. What's up? Christmas party ko nun ni guys. Arang taong dagan-dagan. Ano papa? Christmas party ko nun ni Ja. Sag dilaman. Wow. Arang lipaz. Okay. Wow. Yan na guys. Ilan ang tanawon ugod sa mga sudan eh. Sige na. 1, 2, 3. Yay. Ala, susin ako. Ala. Dagan. Wow. Wiggle. Sige mo, Ken. Wow. Diyos, tabangan. Hana, oy. Wow. Hindi, kainday ta. Inday. Grabe ga. Hana, oy. Aga, kuya. Tagan, Diyos, kuya. Ang ilas kuya, guys, kay mga gamit naman sa tagaan na nilas kuya. Tagays, kuya Gail, ha. Dali, kuya, dali, ya. Dali mo, ya, dali. Tagaan ka nila, dali. Hala, tanggal na. Tanggal na kuan. Kamag-asada ni Day. Isa kaipit. Ano din ang favorite? Sa may favorite. Agka papa Day, Ivy. Kim. Tagal na ha. Tagaan si papa ni mo. Tagay si papa, ha. Nira ako. Lagi mo. Agka Kuya Gail, ha. Magka Kuya Gail. Tagay mo si Kuya Gail. Nagkailapat pa. Nga sila papa ka ni. Tengah ko sila papa, guys. Kuya Gail, ka papa. Pastilan. Lagi mo. Ang imong bata. Imo na, imong Christmas gift. Sa paya, uy. Jamin sa mangkas na gift dan eh. Buha, oy. Kuya Kinkin. Grabe imong gitakan si Kuya Gail. Okay. Nagamayng baji. Tang-tang na isang ipit. Enjoy? Ha? Enjoy ka? Enjoy? Atag ni na ako Kuya Kinkin. Okay. Agka Kuya Gail? Gitagaanan mo? Okay. Ay, nang sige. Ikaw, Ken? Ken? Enjoy ka, Ken? Enjoy ka dyan? Oh, naganagibugag ang isang kuan, guys. Isang regalo na. Agi isang exchange gift. Na nadawat. Wala na mabugag. Enjoy ka? Happy? Ha? happy ka. Nakautot man. Nakautot man.